Kanyang laki din! Siyak ni Agnes. Sekretary dito yung office. Si Kajay is istoryaan ni Henry anagagat. Kan nasingpot a sekretary da. Siguro istoryaan na naglukmaga kanya. Saan mat? Nasurok a 40 mon. Ang maapay ang nagpintas ka pailaang. Si Kamat, napinpintas ka latta Anya ka diti sekreto. Iba ka man mat. Nabayagan na kahit kuti kumutong. Kababagik laang at talaga da itoy. Anya nga tiyos usaram di tarupam, tanya. Awan mo't makita ka pe, kaskan kurat-rat na. Mamati ka ka din, ibagakan ka tipod no. Anya day ta? Sa anak ngamin nga ikan iti stress nila kay ko. Kasta gayam Isumot lagayam ayang looking ka. Ita, amo kundi sekreto. Makabannog mati umatendar iti get together party iti office yun. Si kang ti center of attraction da. Napintas ka kanong amin. Kat nasaya at kagayam apadre di pamilya, iso akastoy ti resultana. Dagiti daddo mga office mates ko. Saan da kayat nga itugo dagiti misis da. Ta nagbabakit ka ng ti itsura da. Sobra ka mat nga guyaw. Dagiti daddo ma, puro puraw ka ng dagiti buhok da. Dagiti mo daddo ma, ay na, naglulukmag da. Malaag sukat tanta ni Rabiin, masapat apay manen nga agriing inton bigat. Taparubwatak dagiti ubing ama pa nag-eskwela. Ken si kamat, mapan ka ag trabaho. Hello, Mother dear. Kumusta ni Nanang ni Anabintas Lata? Ay, nakamano ako nga awag ka. Sumapay ang nagbayag mo asong batan. Ado nga di customer mi dito barlol ko. Apay aya. Kat, kapat patulod ko matken kati allowance mo. Kurang ka di pa ikit 2,000. Ay, sa anak mo't lang nga agim impagan. Ha? Ada sakit mo? Ay, dahito sikat ko. Dahito tumang ko. Naut-ut da. Pati to'y sikaw. Diyak makaiga, muray walis lang kuma. Ay, soas nagadun nga asakit yun. Umay nak kumailutan dito'y balay. Nagadupay lang di customer ko dito, Mother. Kaya't yung matay account. Oh, naut-ut lang dito tumeng. Ken sikom, matay kan. Malawan umayak. Dagasumot lang ni Manang Waliti siya. Tanabayag, adyak nakikita. Ano da oras na? Matayak ko nagtumot, no di na ako may bisitaan. Ay, wan, umay kami. Saan ka ba yung matay, Mother dear? Manang ko na bintas. Dinakman bulaan na kasta, tanijak pa nasagay sa ito'y buok ko. Madamaak namin nga glablaba. Ay na, ibatin pa ilang day talablabaam, tada pa pananta. Ay saan ang mabalin? Naurnong tilalaba sa dino ayat ipapananta. Apay, saan nga imawag ni Nanang Ken ka? Saan mat? Apay ayan. Apay, anya ti mapaspasamak kan kwa na. Ag sakit ka no? Ha? Agsakit? Agsakit? Anya ti sakit na. Ay na, matay ka no saan ta mapanbisitain. Itan, seryoso ka? Wan, iso nga umay kan. Nanang, anya ti mapaspasama kada kayo. Anya ti sakit yo. Nasaya at magtaimay kayo adagos nga agkabsat. Apay, anya aya ti marikrik na yo, Nanang. Agsakit nga ro, dandag ito'y tumang ko. Day talaang, tumang laang agsakit, inayaban na kami. Agsakit pa'y nga ro, dahito'y siko. Siko laang tinasakit, ay unay kayo matan, Nanang. Pinagdanag na kami pa'y. Wan nga rod, kasanon no, da sakit mo iti puso. Naday kami iti nervyos ken ni Manang Leticia. Ay, ilutan nakman kide. Anya lakit din ayan ni Nanang.
Da kami pa'y laang mat ti pagpailutan nyo, nagado ti pagpamasahyan dita. Trunes, agbayad ka lang iti talugason, masahian da kan maderdir. Matayak lang aro, didak pa ilakayat nga asikaswan. Sige man laangan, ilutan da kan kin ni Joy. Mapanyo alaan jay lanay jay cabinet ko. Mala siya kung ti mapanmangala. Mayat ka di pa yung usara na paghilod da ito iduldulin yung alana. Apay aya, Nabunglog metan ti angot na. Uray angutam. aywan, madin, nagbunglugan day talana. Mayat pa'y dayta. Katno ada bertud na dayta alana. Sininglag pa'y laday di tatang yu dayta. Day di tatang? Ay na, kat no sa nga pulo na tawanan na tayo day di tatang. Ay nananang, nula na laang, ado di tatimagatang. Adda pa'y perfume na. Mayat nga iapros iti saksakit ti bagbagi. Dayta alana ti kayat ko. Makaagas dayta. O sige, iluton na kon. Ay naman nang, sikati umuna. Kasla Maria kakamang sagi diti day talana. Ala siya kon. Sa dino ti kayat yung umuna nga iluto. Dito'y ulok ah. Sige. From head to foot. Nakaturog metadagos ni Nanang. Kalpasan na mailo titila na ti intero abagina. Wen nga rod, kasla na bang aran ka no tirik nana. Ada pa'y laangot na dito imak. Agat na bunglog alana. Kano ko na asaan ka no makaturturog iti rabi eh. Ket ita, kalpasan ang nailot, nakaturog at agos. Ay naman ang agpada kami iti problema kini Nanang. Ada insomnia. Ayan, Juan, narigat ko ang maala ti turog ko. No apay mat siya, ag sakit-sakit mat akanayon ti sikat ken bukot ko. Jakman amo no anya da ito asakit ko. Kat gagangay tabumakat kamat nan. Di ka man agsao iti kasta. Uray bumaketak ta saan amadlaw, napinta sa klatan nyo. Juan tada ka mang papapintas ken ka. Oy, jay whitening nga inutang mo, di mo pa'y nabayadan. 1K day jay. Nakaliingan ni nanang. Ay, Mader, okay ka din? Ay, nagmayatan tiriknak. Nabang-aran ak unay gapu iti panangilot yu kanyak. Saanan sakit day tatumang kansi ko yun, nanang? Saanan? Mayunat kumatan. Oh, nasayat no ka sa Mader. Kat, kasano ngay nga rod? Agawit kami ni Manang. Umayda kayong tumanan bisitaan kan ilutan. Kaano kayong agsublay? Basta, awagan na kami. Umay kami adagos. Mala, intan sister. Apay, saan nyo agkasapulan da ito'y lana? Ha? Di kanulana na. Di mo kasapulan. Mangala kayong agkabsat. Amok agkasapulan nyo da ito'y. Nabirtod da ito'y alana. Nagsakit at talaga da ito'y sikat ko lang kay. Kitag tumar ka ti agas Amumat akabutang ko ti agtumar iti agas. Kita niya kay nga rin ti may tulong ko. Masahiyam man kit din. Ay, nabanugak. Kaya't kung ti maturong. Italaang wat nga agpamasahe akin ka. Ay, nabanugak nga rod. Sige, maturog ka lang. Intun bigat to, tama pantag pamasahe. Adumo dita ti mabalin na pagpamasahyan. O, anya pare, kayat mo ang mapanta agbar. Sweldo intun bigat. Amumita sa anak ang mahilig ng agbar pare. Maminsan laang, mate. Apay ang mapanak pa lang agbar. Nagpili
pintas kan siksi kan kanayon na nabanglo ni misis ko, pare. Ah. Sa bagay mat kidi Ningamin misis ko. Sus, nabaybayan nan ti bagina. Makitam la kumain na. Permitilok magna. Ay kit basol mo pare. Tabi naibay ang mga amin ijay kusina. Ay, jak man mo. Tatunggal agawi da. Agat sukapay ti payud na. Ay saos nagalsumay. Ay, sana bali. Taagawi sak iti sa bali akadwak nga agbar inton bigat paray. Wan pare, ado di tati kaya nang agbar. Dagiti padam ang nalulukmag ken agat suka ti payod dagiti asawa na paray. Anya ngay manan, di kaya't mong aramidag di tamok mo. I-relax mo mutan Saan na libre? Agbayad ka matin oray kagudwalaan. Huwag ka di, danag mun ayan. Agoray ka man? Anya day tamaangot ko? Inosar ko jila na nga inted ni nanang. What? Ay susapo. Isumatlagaya mga adda maangot ko anabangsit. Mayat si ka. Naksayan ti sakit to'y sikat ko. Ay na, nukas tanto matlaing ti angot na. Diyan kaya't nga usaran. Padasumot bareng maagasan day ta insomniam. No way! Usarat tumanen inton rabi bareng maikatan ti sakit to'y sikat ko. Kat, kasano no maangot nila kay mo? Anusan na? Agpampamasahi akting kwa na hindi namot kaya. Iso nga anusan na ada ito'y na-discobrek nga agas. Muna ako na maturog ba kay? Tandang sapay mo aramidam dito sangwanan iti sarmeng. Wen, umunakan. Aprosak laang to'y sikat ko itilana. Nagsadot ka mo amang basahe ka niya. Tandang sa may bagbagan ba kay? Awan, maturog ka. Kunaknod day bagbagan. Ala, tamaturog ka matang. At tanay, masapat naman nga agreing inton bigan. Ay, nagmayatan tagid no kastoy nga awan rik-rik na asakit ti sikat. Ano na yung maangot ko ba kay? Awan mo't maangot ko. Agat nabunglog alana. Maturog ako. Saan kan anatagari? Sikan sa mo ba kay? Tainya pros mo alana dita siga mo. Ay saan mo abibiyangan? Ta iso ti makaagas dito'y sikat ko anasakit. Nagbanglo kay di, akaida. Ita, agat nabunglog ka na lana. Kasano maanusan ka akaida ngay no kasta ti angot mo ba kay? Pare, kaano ka magsubli ba? Inton sweldo manan pare. Umaya mo pare? Ha? Imapal ka kada kami? Sa bali mo tinti angon ni baga ko. Agat lana mo tinanabonglog. Sana kas idi akas lasabong arusas. Nagbaliw mo ito na. Siyempre, adda edad na. Imbag ko man ordinaryo alana laang. Jay pa'y mo nabonglog alana. Ay sus. Bakit talagan pare? Hello? Ay, good news manan ko. Good news. Anya day tagod news. Mayata titurog ko. Awanan insomnia. Anya tinaramid mo. Ay na. Kailan ang edad ni nanang. Inyapros ko lang dito muging ko. Kanto titel-tel ko. Ay na, mayata titurog ko. Ay kat mayat Ay, talaga na birtud yan ang edad ni nanang. At agas ko itinsomniak. Ay, wen nga rod, nabirtod ka dagiti saksakit. Ngam amom, awan pa'y ni manong mong. Ha? Apay ngawan pa'y? Katne, alas 9 ni tirabi Di naksamot kayaten, gaputa tunggal rabi amaturog kami. Agat nabunglog alana ti angot ko.
Mabitlaeng. Kaso ti aramidam, tapno saan na ka ngay sukat iti sa bali. Anya dayta. Irasaas ko kan ka. Abrusam, ye barukong na itinabunglog alana. Anya? Anya dyan ang mga ko at chismis dito yung office tayo. Adda ka nang chicks ni Jimmy. Ay, diyan ka mo na ita, Sikang ngamin di ka na yun na nga itugot ijay bar. Ay, sumot ngamin tagaw-awis. Nagpintas, kan nagseksi ni Leticia nga asawa na. Ngumisukat na pala ang trabaho ijay bar. Kasan ho? Saan kanumot ngamin ang anabanglo ni Mrs. na? Ay, nagrabaho arason. Da kayo at talaga alalaki. Di kayo map-map-no. Ay nalakay. Rabi ikamot manin anagawid. Dalang na panan may. Kentni. Agoy uy kumot. Nya man naman. Naarbisa nak sa ito. Maalag. Tugaw ka taaprusak day tabarukong mo itilana. Jay lana na bunglog. Ay saan? Diyak kaya. Nagbangsik tayo na. Tapno maimbagan ka. Italaan. Sige man nga ron bakay. Babaen na ito alana. Maimbagan ti ulit mo. Ken, saan ka pa yun nga ag-chicks? Chicks nga ibagbagam mo. Orasyonan naksamit din bakay. Nay. Nagbanglo ka na bakay. Anya di pa banglaw? Jailana ni nanang ko. Ano niya laki din bakit? Nagbanglo ka talaga. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.